morning karon guys, mangguna na sa diri, mangibot ta sa tuwang mga sagbot diri sa tugkaran guys. Kaya itong Bermuda kay di kaputa naman anong mga sagbot ko. Tingnan na to ang hawanan kay para di mamatay ang Bermuda. Ano guys, oh. Tagik-tagik. Dali ra kini si mabuhi na ano, ani oh. Aning klase nga sagbot ba guys? Ato ning kwaon ni. Para di mamatay ning Bermuda na to. Bibila lipad kami. May buntag diha. Sugdan tong panggunag sayo. Para dakog agi. Ano guys? Ubay-ubay pa niya ito ang gunahan guys.